Human nag-viral ang video sa mga batan o babae nga naki-Wi-Fi sa Hopes Dome sa Lapu-Lapu City o gidapatan ang laing grupo sa mga batan o babae. Plano garon nga limitahan ang oras sa paggamit sa Wi-Fi aron kalikayan ang pundok-pundok sa mga batanon magabi nga magbutang og risgo sa mga batanon. Si Luan Merondina adunay live report. May Lan 2021 pa nagsugod ang free Wi-Fi sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City. Kini human gimontar sa LGU ang e-library aron adunay libreng internet access ang mga tinun-an sa Lapu-Lapu City. Ug tungod kay ang modem niini ani mahimutang sa ibabawong bahin sa buhatan sa Lapu-Lapu City Sports Commission, hinungdan nga kusog kayo ang signal bisan dapit sa may skate park, hinungdan nga adto usab magtapok ang daghang mga batanon ilabi na matag gabii. Sa video nga gi-share sa usa sa mga igsuon sa mga biktima, makita ang pagduol sa usa ka dalagita ug kalit lang nilabnot sa buhok sa laing dalagita nga gaitom og blouse ug galingkod sa skate park sa Hoops Dome. Misangpot kini sa pagkatagak sa biktima gikan sa iyang gilingkuran. Ang naka-green sleeveless blouse nga dalagita nga but-untang mutabang sa biktima, gibira sa laing batanon hangtod na kini naguyod. Ang ikatulong kauban sa mga biktima nga naka-white terno pajama daw naglibog kun si kinsa ang iyang unahon pagtabang. Maayo na lang kay nahunong radayon ang kagubot. Matod sa igsuon sa usa sa mga biktima nga ang nagvideo sa hitabo, kauban ra usab sa mga batanong babay nga nanapat o gi-share nila kini sa social media, hinungdan nga nakakuha siya og kopya. Ang insidente nahitabo pasado alas 8 sa gabi niadtong Biyernes, Abril 12. Matod niya, mituyo pag-adto sa Hoops Dome ang iyang manghod uban ang duha niini ka mga igagaw aron maki-Wi-Fi kay may kinahanglang i-research ug i-download. Sa text message nga gipada ngadto sa RTV Balitang Bisdak sa igsuon sa usa sa mga biktima, gibutyag niini nga daw nagtripping lang ang grupo sa mga batanong suspects sa ilang gihimo kay di man sila personal nga kaila sa mga biktima bisan kun managsilingan lang sila sa barangay Gunob. Ang Hoops Dome tapad ra usab sa Police Station 3 apan wa mabantayi sa kapulisan ang hitabo. Mao lagi ang mga batanon pud karon ma'am ang bantayan lang pud ang mga pulis ug ato ang mga tanod. Nya di man nato maakit pud bugod ma'am nga kaning atong standbyan og isa ka lugar permanente ta isa ka lugar ma'am. Para at least po ma-cover na to atong area of responsibility. Hinoon gitataw sa hepe sa Police Station 3 nga giaksyonan Manila ang hitabo human midangop ang mga biktima ngadto kanila. Nakuhaan na to ang mga profile sa mga involved nga mga minors, mga batanon na minors dito sila tanan ma'am. And then ato giturn over sa CSWDO. And then gi-emphasize na to ma'am nga katong mga parents ato nga involved nga mga batanon i-appeal o patawag bon. Nunot sa insidente, nahiagom og mga pangus ug bunog sa nagkadiyang bahin sa lawas ang duha ka mga batanong biktima. Samtang Mayor Junard Ahong Chan mitataw nga tungod kay pasado alas 8 pa sa gabi dihang nahitabo ang insidente, hinungdan nga wa pay curfew nga napatuman ang kapulisan ug kang barangay. Apan muhimo og lakang ang dakbayan aron kalikayan ang susamang mga insidente. Possibly we will siguro po sa ato ang barangay no, na to have the tanod on that areas. So we will encourage them na especially nga katong maggamit og wifi na manggitay e-library diha na they can use for free no. So we can extend the time para magamit nila. Lan anaa sa 14 ngadto sa 16 years old ang pangidaron sa grupo sa mga batanon nga nanapat ni adtong duha ka mga manag-agaw. Samtang gitunan usab karon lan sa CSWD Lapu-Lapu City ang tukmang intervention nga ihatag ngadto sa mga minor de edad nga mga suspitsado. Abagahon usab sa CSWD Lapu-Lapu City ang mga nagasto sa pagpatambal sa mga biktima. Samtang lan gitataw ni Mayor Junard Ahong Chan nga wala siya'y plano nga hunungon ang libreng Wi-Fi sa Hoops Dome. Lan? Okay, salamat Luan Merondina.